Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Mga higala, maayong adlaw, karong taknaa sa kahaponon di atong hisgutan kining may tungod sa kaluwasan ba kana bang pagkadtog langit kay mato pa sa Ginoong Kristo dili tanan nga nagatawag kana kog Ginoo makasulod sa ginyaran sa langit kun dili kadto lang nagatuman sa kabubuton sa kumahan nga nagtaas langit. Nga naman, unsa may hanay di astong kaluwasan, mag-una ang kaluwasan, sunod ang binuhatan. Tanang-tanang Biblia, taga-Epeso 2:10, taga-Epeso 2:10. Muni hanay sa kaluwasan, dili mag-unang buhat, awahin na ng buhat, kay bunga naman na si mong kaluwasan. O siya, ikaw sa una, ang pagtuo, ug maluwas ka, tanawa. 2:8. Kahit tuwa sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. O kini, dili sa inyong kaugaling kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsang magpasigarbo. Sa 10, akong basaw sa in English. For we are His workmanship, created in Christ Jesus, unto Him, in Christ, unto God works which God hath before ordained that we should walk in them. Mag-una usa ang kaluwasan, una ang may binuhatan, higala dili kay mag-unang may buhat, una ka maluwas, dili na siya mo. Di na mo'y huna-huna, di na mo'y paagis, ang paagis mo gini. Mag-unang kaluwasan sa pagtuo, musunod ang binuhatan, ingon nga bunga sa Espiritu. Higala mo na ang hanay sa kaluwasan. Mauna ang paagi sa Dios. O ang paagi sa Dios, maugay matuman, dili ato ang paagi. Simple ang paagi sa Ginoo. Arito sa buhat sa mga apostoles. Acts 10:31, no? Acts 16:31 and 30:31. Ingon ang pulos Ginoo kay kato si Pablo god ug si Silas nga preso man tutungo silang pagwali sa pulong. Unya sa diyang nawali sila, ginakpan sila, gipreso sila. O sa ilang pagkapreso, pagkapos sa tungang gabi, sa ilang pagpangkanta-kanta, sa ilang paghimok mga pag-ampo,
Nya nganta sila gilinog, nalinog og naguba ang bilangguan. Nya nahadlok ang tigbantay sa bilangguan. Magdungga punta siya kay maghiko na lang ba kay ang una-una nang layas na mga piniriso apan ingos Pablo ayo. Ni arami wa may manglayas. Nya nahadlok ng taon atong magbalang despresyohan, nangutanag, kung siya kabuhaton aron ko maluwas. Yan siya. Tuo sa Ginoong Hesus o maluwas ka, ikaw ang imong panimalay. Higala. Ikaw rin mo tuo, apil pang imong pamilya. Kung ipagis Ginoo. Maluwas ka, apil yung pamilya. Sunan ka na. Dapat, ikaw matuo, manuwas ka, ay mapamila, isa mo to, puto, lahi man ang Ginoo. Ikaw rin matuo, niya maapil ang pamilya. Ano na Diyos Biblia? Di man mo malalis ang pulong sa Diyos. Manahigala, tuo rin. Dawat ni Kristo, hindi mo panduwas. Mauna iyang kabuton. Di kayo tungkol kami ngunta, kadto lamang nituman sa kabuton, dili man ang pagtuman sa tuo man, dili man pagbuhat sa buhatonon nga kasuguan, dili man. Ako kang painomdom, ako i-remind nimo, akong akong balikon, kanang kasuguan na natapos na ni Kristo. Oy kadung hapon, kanang kasuguan mo tay labot. Kay kanang kasuguan para sa mga Hudiyo, mga anak sa Israel, hindi man ta anak sa Israel. Di man ta anak sa wa gyud tay labot anang kasuguan. Higala wa tay lang ano, hentil man gud ta, di man ta Hudiyo, di man ta anak Israel. Tanang Dragones sa Episodos 12, Episodos 12. Higala wa tay labot anang kasuguan. Wa tay labot anang adlaw ipakahulay. Ano man, di man ta mga anak Israel. Anak Israel ay anak tagagitagan anak. Oh, Episodos 12. Tarang Dragones, ako mo sa in English. Episodos 12. Oh, 12. That at that time ye were without Christ. No, wa pa ka maluwas sa mga kay Kristo pa. Being aliens from the commonwealth of Israel, strangers from the covenant of promise, having no hope, and without God in the world. Wa man kay Ginoo. Doon na kay Ginoo kung gidawat mo si Jesus nga imong maluluwas. Kung wa pa gani kay Kristo, wa pa gyud kay Ginoo. Nga naman, ang doon na Ginoo ang mga anak sa Israel. O kung mali ko basa, that at that time we were without Christ. By being aliens from the commonwealth of Israel, stranger from the covenant of promise, having no hope, pati paglaom. Why Dios ning kalibutan? Ana ang atong sitwasyon kung wa kay Kristo. Nga naman, ni ana sa bagong testamento, wa ta kaabot atong daan nga testamento. Wa itay labot adto. Kung sila nito masa napo kaso mo kasuguan, wa na tay labot sa kasuguan. Nga naman, ang kasuguan gitapos na ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, ang ato tuo na lang. Ato masagbalik ang Roma 10:4, tamalikon. Roma 10:4, for Christ is the end of the law, for righteousness to them that believe. Tamalikon basa. For Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believe. Higala kung ito o na ka ni Kristo. Langit na ka. Luwas na ka. Kaya ang langit alang man sa mga luwas. Anya ka na maingon nga dili tanan nga matawag na ako Ginoo makasuskin sa langit kadto lamang nagatuman sa kabuton sa kumanat sa langit. Higala ang pagtuman sa kabuton sa Dios. Tuo kanyo to. Balik ko tagbasang Juan 6:30. Juan 6:30. Mo ni ang kabuton sa Dios. Juan 6:30. Mato pa kung Ginoo nagsulti ani. Oh. And this is the will of him that sent me. Mao kini ang kabuton sa kong amahan nga nagpadana ko. Nga ang mata ko sa makakita sa anak ug motuo kaniya.
Dunay kinabuhing dayon og siya akong pagabanahon sa katapusang adlaw. Higala. Mo na kabuton sa Dios. That's the will of God, to believe in Jesus. That believing, you can go to heaven. Because heaven is for every believer. Heaven is for every believer. John 14, 1, 2, and 3. Yan ang Paulos Ginoo. Juan 3, 14, 3, hangtod sa 3. Let not your heart be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again. I will receive to myself that where I am, there may be also. Kinsa man to? Kato mga magtutuo. Ayaw, kagawali mo kasing-kasing, tuo sa Diyos, tuo sa nako. Ano yung requirement? The requirement of going to heaven, higala, believe in Jesus. You shall be saved and thine house. Maoro man higala. Pagtuor man gyud. Why laing maka tanong tayo Juan 5:24. Juan 5:24. Tanong tayo 5:24. Sapagkat tinuod ako magayon kaninyo, siya nga nagadungog sa kong pulong o mutuog kani nagpadakan ako, siya adunay kinabuhing dayon, siya dili nigan malaglag, apan siya nabalhin na, nakalabang nagikan sa kamatayon, ngatos kinabuhi. Ikala, luwas na ka, kung mutuon na ka ni Jesucristo. Kung imo siyang dawaton, imong Ginoo sa imong kinabuhi, aron ka mahimong anak sa Dios. Kay kung wa pa ka makadawat ni Kristo, dili pa ka anak sa Dios. Kitang tanan, mga binuhat ka sa Dios, apan dili kitang tanan, mga anak sa Dios. Kaya na ay mga anak ang yawa, mato pastong Ginoo. Kamo, gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ang tragoning Juan 8:44, Juan 8:44, ye are of your father the devil, and the last of your father you will do. He was a murderer from the beginning and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Higala, dili ka na anak sa Diyos. Anak lang ka sa Diyos kung ito ka ni Kristo. Tanang taragonin Galacia 3:26. Taga Galacia 3:26. Kasi pagi may ka sa Diyos. Budawat ka ni Kristo, mutuo ka niya. Galacia 3:26 yung Paulos Ginoo, kay kitang tanan or kamong tanan, nahimo ng mga anak sa Diyos, pinaagi sa pagtuo. Oh. For ye are the children of God by faith in Christ Jesus. Kamo nahimo ng mga anak sa Diyos, yung pagtuo diha kang Kristo Jesus, higala tuuhi si Jesu Kristo. Dawata siyang imong personal nga manluluwas, pasudla sa imong kasing-kasing, aron siya mo puyo diha. O ang Espiritu mo puyo, alang nas adlaw sa pagtubos. Taga Efeso 3:17 ng Paulos Ginoo, that Christ may dwell in your hearts by faith. Egala, kung mudawat ka ni Kristo, di man si Kristo man na, Kristo na, pero Holy Spirit na ba? Espiritu ni Kristo. Kay kuno kay Espiritu ni Kristo, di man kaiya ni Kristo. Taga Roma 8:9, yung Paulos Ginoo, taga Roma 8:9, mato pa ni Pablo, but ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Wa gani kay Espiritu ni Kristo, dili kaiya ni Kristo. Muna kung dawaton ni Kristo imong personal nga manluwas, timbriyan kang Espiritu Santo, iya ka ni Kristo. Kung iya na ka ni Kristo, ang imong destinasyon, langit, human sa kamatayon. Higala,
Ngano di man nimo dawaton si Kristo? Dawata siya karon. Ingna siyang Ginoong Hesus usa ako kada makasasala nga iglalabay sa impierno apan salamat nimo nga nagpakamatay sa krus. Imong gibayran ako mga sa sulod sa akong kinabuhi. Sa akong kasing-kasing dawaton tikang akong personal nga manuluwas. Sa imong ngalan kaluoy. Salamat. Higala kon makahimo ka na, kon makasulti ka na ni Kristo, makasulti ka niya, makigistorya ka niya nga gusto nimo siyang dawaton nga imong manuluwas. Musulod siya. Musulod siya. Kaya matod pa sa Revelation 3:20, Behold, I stand and knock at the door. Nagatok-tok sa pultahan sa imong kasing-kasing. Kung imong ablihan imong kasing-kasing, o imong siyang padayonon, pasod ron imong musod siya. Aron siya makigpangaon uwan kanin. Igala, ana lang ang kaluwasan. Natural, kung luwas na gani ka, ang kinabuhi, lisod yun. Kaya ang Kristohanon kinabuhi, lisod man yun. Mura mo naggubat man ang kinabuhi ang Kristohanon. Na mo kaaway, ang yawa mo kaaway. Yawa di mo sugot nga. Magmalipayon kas kalibutan. Suwayon yung kas yawa. Ang kalibutan magdumot nimo. Kung na akas Ginoo, dumtan kas yawa. Dili ka panggaon ning kalibutan. Dumtan kas kalibutan. Tarong tago ni Juan 15:18, dumtan kas kalibutan kun anak ka sa Dios. Tanawa. Juan 15:18 yan ang pulos Ginoo. In English kung basahon, if the world hate you, you know that it hated me before it hated you. Kung ang kalibutan nagdumot ninyo, kini nagdumot na kanako, sawa pa kini magdumot ninyo, ang kalibutan nagdumot ato higan. Muna ang kanibuhing Kristohanon, lisod yun. Lisod yun. Mga doon lagi mga lantoson. If ye would have the word would love us. Kung kamo iya pas kalibutan, higog maon mo sa kalibutan. But because ye are not of the word, tungod kay di mo yan ng kalibutan na. But I have chosen you out of the world. Gipili tamo gikan ng kalibutan na. Og ang kalibutan magdumot kanyo. Dili na ka taga kalibutan. Pinili ka na sa Dios. Ang imong destinasyon langit na. Ngani ang imong nga nasuwat na sa langit. Sa Lucas 10:20 o sa giingong diha. Pagkalipay hinuon kamo ng inyong nga nasuwat na sa langit. Igala. O kay amigos kalibutan, gawas sa mga Kristohan, ang kalibutan, nagdumot nimo. Muna nga, lisod ang kinabuhi Kristohanon. May mga pag-antos, apan malipayon. Higala, ang kinabuhi Kristohanon, may mga alantoson. Prosultihan tika sa imong mga pag-antos, lipayon kasi Ginoo. Sa ikaduhang taga Corinto 6:10, yun siya, as sorrowful yet always rejoicing. Sa bisan sa mga pag-antos, nagmalipayon gihapon. Kung anak kas Ginoo, malipayon ka bisan sa mga kasakit. Gala ang kaluwasan. Kung balik tas kaluwasan ni Gala, ang kaluwasan buhat sa Dios sa krus sa Kalbaryo ni Hesukristo nga gilansad sa krus. Ang kaluwasan paagi sa Dios, dili atong paagi. Kaya atong paagi, di man mo paagi sa Ginoo. Ang paagi sa Dios, tuo man ni Hesukristo. O ang kabuton sa Dios, tuo rin ni Hesukristo. Igala, lipayon kaniya. Kung imo siyang dawaton og tuuhan, Ginoo sa imong kinabuhi. Hinaot pa. Imo na hinuklugan, imo pa malandungan. Ang paagi, amo to kag langit. Ang kabuton sa Dios mao gyud otog kag langit pinaagi sa pagtuo ni Hesukristo. Kita ta sa kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala og dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.
Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page o kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.